Kinsa na? Kinsa na? Kinsa? May tao? Ano ba? Ano may kailangan naman sa ako? Di ba hilig ka mag-rides? Oo! Ay, sakto kay Biyot. Palit namin, motorcycle league side bag. Kaya para nakakasudan sa imong cellphone, pitaka ug lisensya. Barato ra kay ni, tag 438 ra ni. Sure? Asa man ako mapalit? Mapalit ra ni mo diri sa akong yung basket sa may TikTok. Okay. Palit ka, katuon ka. Oo, mapalit ko. Good. Palit ha? Adun ako. Bye-bye. Abi na kong unsa na maligya raman di ay.